Anay laing frontliners nga maisugon usab nga nakigpatok sa COVID-19 ang mga kapusong kabombiruhan sa dakbayan sa Talisay. Ang detalye mo ihatod kanato ni Lian Singkulan sa iyang GMA RTV Presents. Kanunay alerto kung adunay sunog sa inyong dapit. Sila ang atong mga kabombiruhan. Apaning panahon sa pandemya, daw may mga kausaban-usab sa ilang mga responsibilidad. Sama ning usa ka bombero sa Talisay City Fire Station nga si FO1 Reprenel Banzon nga misaysay sa iyang kasinatian. Matud niya, dagkong hose sa tubig ang pirming gigunitan kaniadto, apan karon gamay na kini nga iyang madala-dala. Kinitungod ang nadugang sa ilang responsibilidad, mao ang pag-disinfect sa mga panimay sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa dakbayan. Ang kayo, makita mo ang kayo asa sa dapita, so pwede na ka magapalayo. But as of now this time, ma'am, among trabaho karon as a decon or mag-disinfect mi sa lugar nga naay virus, which is dili siya makita ang imong punta ma'am kung asa sa dapita. Daw daghan ang nausab sa iyang responsibilidad isip po sa kabumbero. Diin matud niya, mas daghang mga panimay ang iyang nabisita karon aron i-disinfect kaysa mga panimay nga gitabang kay gilamoy sa kayo. Mag-decon mi sa lugar, so wa mi idea kung asa dapita na ang virus, kung nadapita ba na diha. So ang amo buhaton ma'am, mag-ampo lang gyud mi ma'am before mi madto sa area. So mag-ampo lang gyud mi daan ma'am nga for the safety sa amo ma'am sa mag-decon dito sa akong mga kauban. Ug kun kaniadto, kanunay ang init sa kayo ang ilang dasdason. Karon lahi na nga kainit tungod sa personal protective equipment nga ilang isulob matag higayon nga mag-disinfect sila. Before sila muagto dito ma'am is syempre of course is check sa nato ang status atong personnel if okay ra siya. Baka kasi once makasuot tag anang PPEs nato is medyo init na siya ma'am. So kinahanglan nato makabalo ang status atong personnel kung okay ra iyang lawas, wala siya sakit. Kining tanan, maisugon nga giatubang sa atong kabombiruhan. Apan matod sa bagong hepe sa Bureau of Fire Protection sa dakbayan sa Talisay, 24 oras silang gatutok sa ilang nagunang responsibilidad, ang pagpugong sa pag-ulbo sa sunog. Of course ang mandate yun sa ato ang mga kabomberohan is to prevent and suppress fire. But for now sa crisis karon sa COVID is everyone man gyud has their own role to play here against the fight nato against COVID. Sa ato mga frontliners ning panahon sa pandemya, among dakong saludo alang kaninyo, mga kapuso. Uban ni Renate Quiñones, ako si Lian Singkulan ug kini ang akong GMA RTV Presents. Pagmamahal